Maayong adlaw ninyo mga kabukid no. Diaday kuron sa bukid sa Malapatan, Sarangani Province mga kabukid no. Diya ta diri karon mga kabukid aron tudloan ta mo sa paghimo og epoxy mga kabukid nga gikan sa basura mga kabukid. Unsa na to paghimo og epoxy mga kabukid nga gikan sa basura? Una-una magkuha tag ngita tag foam mga kabukid nga nilabay. Mga foam ni siya kabukid. Ikaduha magkuha ta og gamayng gasolina mga kabukid. Ug atong ibutang diri mga kabukid no para matunaw siya mga kabukid. Gamay lang og ay mga kabukid. Para matunaw siya mga kabukid no. Para magamit ni sa inyong mga kuan mga kabukid sa inyong sin nga buslot mga kabukid. Kung iyong sin buslot na kay mga kabukid, pwede ni siya ipapilit niyo mga kabukid no. Pagkauga ni mga kabukid, grabe pilitan ni mga kabukid mo na yung resulta mga kabukid. Pati pilitan ni mga kabukid, pilit pa ni sa mga epoxy nilang mga baligya di mga kabukid. Ano mo palit pa man tag epoxy mga kabukid nga di man day magamit na to nga mga basura mga kabukid no. Nga walay gasto mga kabukid no. Kana sa mga taga siyudad di ano nga inyong mga tubig dia, tangkis tubig no. Ini siya mga taga siyudad, pwede ni siya ibutang sa iyong buslot nga tangki. Mo ni siya mga kabukid. Yung mga sin diha nga buslot mga kabukid. Pariani mga kabukid example ni mga kabukid buslot na siya mga kabukid atong ibutang siya diri mga kabukid. Yung sin mga buslot na kay mga kabukid, butang lang siya mo dia mga kabukid. Pag ulan na mga kabukid, dili na mo tulo yung atop mga kabukid. Inig-uga ni mga kabukid, perting gahian ni mga kabukid, pati pilitan mga kabukid. Sa mga mananagat dia, ang yung mga bangka dia nga nga buslot dia, pantapakan yung plywood. Pwede ra ni ipapilit mga kabukid, di na mo palit og epoxy mga kabukid. Mapuslan din nato ning mga basura mga kabukid no para malimpyo-limpyo po ni atong Pilipinas mga kabukid. Para mapurot po ni mga dili matunaw nga mga basura mga kabukid, non biodegradable. Mo ni non biodegradable. Hindi nabubulok mga kabukid sa Tagalog pa. Mao na akong na-inventor mga kabukid. Palihog lang kog follow o subscribe ya mga kabukid. I-share pud ko ninyo mga kabukid para naputay mabalaan mga kabukid no. Sa mga taga laing naso diya no, di kasabot og Bisaya. Di kasabot og Bisaya diya no. Mo na siya resulta mga kabukid. Pag uga na mga kabukid, porte lang gahi mga kabukid. Sobra pa sa epoxy mga kabukid. Mainitan ni siya mga kabukid, pwede na pilitan mga kabukid. Sa mga laing naso diyan no, mga labi na sa Amerika no, di kasabot na sila Bisaya. Kasabot na sila uban pero gamay ra. Saon man ni ha. Saon pag English ni ha. Lala mga kabukid. How to make glue or epoxy from waste so that we can use waste. First, get some discarded foam like this, discarded foam. And second, get some gasoline and pour gasoline on the foam to melt them. Then when they melt, you can stick them or screw them into the holes in your tin roof.
Salamat, daghang salamat sa inyo mga kabukid no. Salamat. Mao lang to mga kabukid o abangin yung sunod na po natong kabukid nga imbintohon nato mga kabukid. Sundal lang ko niyo mga kabukid aron napon mo para mabalaan po niyo mga kabukid ha. Mao lang to mga kabukid o amping mo diya mga kabukid no. Nga kaigsunan akong magbubukid. Daghang salamat.